Gisgutan sa unang pagbasa ang hari nga mihari lang og 6 kabuan. Aw 3 kabuan ba to? 6. Pila to? 6 aw 3. Unya nikuyog sad niya ang iyang mama nga gitawag sa dautan og binuhatan, og mao to'y sinugdanan nga ang nasod sa Israel nabihag sa nasod ni Nabucodonosor tus Babylonia, o purting grabihas ilang pagantos. Naguba pagyud ang templo, nabihag ang mga lig-on nga mga sundao, o nagunob gyud ang gingharian sa Israel. Nganuman kay ang mihari mauman ang dautan nga hari. Kumusta man ang atong Pilipinas karon ang naghari? Unsa man, buutan o dautan? Mailhan na nato ang buutan nga hari kay lig-on ang baruganan niya, lig-on sad ang atong nasod. Samaanig unang pagbasa, mura ra gid silag gipapha. Libutan sila, way resistance, pagsud gyud hari nga si Nabucodonosor, ni ampo dayon sila, ila dayon gisurrender ang ilang baruganan, ang ilang Ginoo, apil na ang tanan nilang katawhan. Ang atong nasod karon muragi daog-daog sa kahigayunan o sa sitwasyon. Dali kay tang matumba sa atong mga baruganan, labi ng atong mga leaders. Muna daigo nato ang baruganan sa pipila nato ka mga leaders sa nasod, sa gobyerno, nga lig-on og baruganan nga bisag mapriso di gyud mausab ang baruganan, labi na gyud baruganan batok sa korupsyon, batok sa mga inhustisya, batok sa mga illegal nga mga buhat sa atong katilingban. Muhisgot ag pipila, ambot nausab ba ang baruganan ni Pastor Apollo Kibuloy? Nausab ang iyang baruganan, giguba man tong iyang kingdom niya, gipriso siya karon, ni surrender ba siya sa iyang baruganan? Nakadungog mo? So check siya, lig-on siya baruganan. Si Kuan, ang mga dilaw, mga katubang mga yellow sa una, lig-on bag baruganan. Sige man to sila ralis una nga Marcos kawatan, Marcos diktador, never again. Karon nausab ilang baruganan o tanaw nako nausab kay wa naman sila mag-rally against sa Marcos na kadtong kawat sa una sa administrasyon ni Marcos Sr. Gamay ra ka ito, murar tog sinsiyo ikumparar sa nawa arong kwarta kaning panahon sa administrasyon ni Marcos Jr. Dili ko moingon nga siya ay nangawat, pero tungod kay siya may hari nato, siya gyud obligado nga mosulbad ani. Nya mura mag napasagdan. Trillions man. Sa una ang iyang papa, millions raman to. Ambot niya, abot baka tog billion, murag million ra to. Karon trillions man. Nausab sad ang baruganan sa mga yellow hastas mga pink. Kumusta man ang baruganan sa mga Duterte ni Rodrigo Duterte, Sara Duterte, iyang mga igsuon o iyang mga gitawag nato DDS, diehard Duterte supporters, nangausab ilang baruganan, labi na gyud ang mga leaders. Akong tan-aw murag wa mausab na priso si President Duterte ron dito sa Dahig, more than 1 year na. Wa gyud mausab ang iyang baruganan.
nga niingon siya, why jurisdiction ang ICC aning akong kaso. Niya, si Sara Duterte, atong Vice Presidente, giatake na gid siya maayo, left and right, top and bottom, hapit tanan nga mga dagko nga mga politicians karon nag-unite na against niya. Musmile ra gid siya. Guwapa lang yapon tanawon. Wagi usa ninyo dinhi makatupong sa kagwapa sa atong Vice Presidente tingali, no? Ilingay imong tupad ina katupong ka sa atong Vice Presidente. ang ako untang ma-imagine ba kana bitang atakihon kag maayo, ibas ka sa social media, kaso nimo nagpatong-patong, di apay impeachment, di apay mga suod nimo una nga karon ni kontra na nimo. Ang ako jung ma-imagine nga makita na kong naong sa atong Vice Presidente nga haggard ba kanang haggard, way tug, unya guol kaayo, nya magsigig ingon tabangi ko ninyo. Na-touch kay ko sa gibalita nga kadtong gipamusil nga mga estudyante didto sa Leyte. Ang biktima ato, ang ginikanan ni padag mensahe sa social media man tingali to or diinto niya gi-address nga bisag tawagan lang ni unta ni BP Sara, igo na namo nga makabati mis iyang tingog. Kay pertigid nila ng yung bugata sa ilang gibati. Wa man sila mangandoy nga makabati sila sa tingog ni President Bongbong Marcos, nya si Romualdez atong speaker taga Leyte man gina iya man ang baluarte dia. Wa man sa sila maingon nga mutawag unta namo si former speaker Romualdez. Ang ilang gipangandoy nga mutawag unta bisag tingog lang sa Vice Presidente nga mangumusta namo. Ang resulta matud pas balita alas 5 buntag niabot si BP Sara didto sa balay sa namatyan. O gibisita niya ang usa alas 5 buntag, niya ang lain na sang namatay, iyang gibisita og alas 6 sa buntag. Personal nga gibisita. Way kahadlok niya naa ang iyang gugma, mausad ang iyang gibuhat didto adto ni Rene sa tingan ato katong player nga taga Agusan del Sur. Bisita gyapon siya, naa siya time to console. Kana bang mga leader nga naay time to console the members? Ligo nagbaruganan. Lisod na ingon ana. Kay mo ingon man jud ka, muadto ka didto nga kon ako gani diri. Kabuang na magani kong atiman. Ana ba? Sa una, dito pa ko sa San Vicente nga parokya, sobra 20 ka mga parishes and communities nga naghimo dito special collections in my 6 years, mga special collections niya. Ang project sa nato dito 40 sa giyong daghana gapunga-punga tag atiman gani nagdam kay ko dinhig 70 million nga utang, sige pa man tagbayad ana karon. Niya ang nahibudngan dito sa kuan kanang mo mission appeal, di man jud ko mo balibad, i-arrange raman hapit kada buwan na agi mo mission appeal nga parokya. Unang hibong sila, Padre, daghan man kanagong inikadungog nila dito, mag-mission appeal sila niya, mingon sila nagkinahanglan lagi miani mga 500,000 nya inighuman na nilag sulti ana, inig-announce na nako sa panginahanglan dito nga nagkinahanglan tag 20 million, nagkinahanglan tag 5 million, apatay bayron nun nga 3 million. Mingon ko sila ighuman, huy Pader, uy, wa raman dinis kumingking ang among panginahanglan. O nya, nganong nidawat pa man kanamo? Nana, kamo ba, og wa na mo'y bugas sa inyo, nya wa na mo'y hapit kaon, napagin mo'y utang, mupalit pa ka mo raffle ticket. Wa na, nagkabuang nagtubag. Kana bang usahay manggod, kana bitang huyang ta nga pagkatao, huyang atong pagtuo, dali kay tang ma-attract sa atong kaugalingong panginahanglan. Nya din ata kakita sa panginahanglan sa uban.
Mao na ron ang kahuyangan sa atong mga pipila ka mga government leaders. Nanginahanglan sila kwarta. Yes, kita tanan mga Pilipinos nanginahanglan kitag kwarta. Kitang tanan, hasta ako. Pero nganong nangawat man sila, aron lang yun isatisfy ang ilang panginahanglan sa kwarta. Wa sila maghuna-huna, unsay bation sa labing ubos nga mga Pilipinos. Nganong nangawat man sila? Dili ra ba ginagmay? Dinagko trillions. Atong kapwa Pilipino, atong kawatan, maynta sila. Ako, mas mudaig pa ko ana tingaling ka ng unsa nang lugar diha nga kanabitang mga seaman nga magbiyahe niya. Unsay tawag ana kanang mukatkat sa barko kanang pirata. Mas maay pa na mga pirata kay ang ilang kawatan ang muagi kanang dili taga-ila. Kita ang atong mga opisyal sa gobyerno ang gikawatan ang mismo nilang kauban sa nasod, ilang kadugo, kapwa Pilipino gikawatan, mga pobre, mga estudyante, wa nay klarong classrooms, mga farmers, wa nay klarong farm to market roads o mga fertilizers o mga equipments. Ang atong mga sapa o mga dagat wa nay klarong flood water control mo nang gipangbaha na ta. Ang ato mga masakiton ilang gikawatan pinaagi anang pagpanguha anang kwartas PhilHealth. Di maluoy naratol sa ilang panginahanglan. Pariha aning hari dinhi sa atong unang pagbasa nga si Joaquin or Joaquin. Ug ang iyang mama nga ginganlag ni Hosta. Ang ilang panginahanglan, ang ilang kahadlok, maunsa sila, ilang gisurrender diretso ngadto sa hari na apil in tawag kabihag ang tanang mga tao nga under nila nga wa gid unta to mo surrender kay do naman toy 7,000 nga mga isog nga sundao pero naapil kay ilang hari o ilang rayna ni surrender naman og naguba ang ilang templo na wagtang ang ilang place of worship tungod sa mga leaders nga huyang. Muna si Kristo niingon diri sa atong ebanghelyo, dili tanan mag-ingon ako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Dili sa tanan nga magsigig ingon ang mamatay nang dahil sayo, di barong pagyod nga di ana-ana pagyod didto, mo contempt pagyod nimo kung dili ka mo anas imong kamot inigkantas bayang magiliw kuno unya mga kawatan day kaing dagko sa atong nasod. Ang mamatay nang dahil sayo, sila di ay mo'y nipatay sa atong nasod. Di barong pagyod na sila. Mas mudaig pa ko aning ni squatter area nga hapit way balay nya manglabni anang pitaka nya mudagan nya mutago dayon sunod semana na sad manglabni. Kana sila di barong naglingkod mga tahor kay tanan mga tinahod honorable ang tawag honorable pero they did not honor the flag of the Philippines. They do not honor the sovereignty, and worst, they do not honor our constitution. Di na sila daghan, pero mauna ron sila nagkupot sa gahom, mga way baruganan. Lupig ta sa ubang nasod, nga ilag yung yakan o pakamatyan ang ilang prinsipyo, ang ilang soberenya. Look at Japan, look at Singapore. Ang karon Vietnam is rising very fast. Thailand o uban pa. Korea. Moingon ta, sayop man na sila pader. Pader, di man na sila Katoliko. Sige, dili Katoliko. Sige, ino na to ang Iglesia ni Cristo, dili Katoliko. Pero tanawa karon kapila na sila nagrally against transparency, against aning corruption. Nya karon gihulga sila nga gunubo na sad kuno ang ilang sa tingan to katong ilang pinakadako nga sentro dito sa Quezon City to am nang ilang nang center nila murag og sa ato pa na dinhi murag sa may ato ni katedral. Gunobon ko no. Nya unsa may gitubag sa mga Iglesia ni Cristo.
in relation to this kaning panghulga sa gobyerno nga lusubin sila pareha kuno atong KOGC dito sa Davao nga gibungkag nila ni General Torre, adi pa matutingi siya general na ba to siya. Ang ilang tubag dingon sila, we act as one body. Kung ang usa masakitan, kaming tanan masakitan, we will act as one. Barog sila, ligon. Prisuha ming tanan, patya ming tanan, kaming tanan. Pero di gid mi mo submit sa among gibarugan na doon nagidag kong kawat nga nahitabo sa atong nasod. Kung ato ning i-relate sa atong pagtuo mga igsoon na Katoliko, kining sala. Lingiyay mong tupad ning na ligon ka batok sa sala. Ako ra ba kanang mangumpisal nako? Ako ginang koreksyonan. Dayog ingon, Pader, nakakumpisal ko, akong last confession, atong niaging tuig. No? Sa may imong mga sala, kung Pader, di man kita kapugong, makapamalikas kita, di man gina mapugnan, makapamakakta, di gina kapugnan, makatanaw tag mga laway, ana, di gid kapugnan Pader, usahay, masuko ta, di kapugnan Pader, usahay. Naku, hunong sagod, mangumpisal ka? Siya, naku, nganong sige makaingon di mapugnan? Unsam dito mong anong imong pangumpisal? Ay na lang pangumpisal ug moangkon ka ng daan, pildi naman ka daan sa sala. Pag ingon nimong di man gyud mapugnan, di man gyud malikayan, di man gyud mapugnan, imo naman gid justify daan ang sala. Grabihan nimo no. Ni duol kas Ginoo nga way sala. Ni duol ka sa sakramento nga makawagtang og sala, nya nag-ingon na kadaan di man gyud mapugnan. Mura ra sad kag leader sa Blue Ribbon Committee nga mao'y mo imbestigar kunuhay sa mga anomaliyas gobyerno nya di man gyud kapugnan, mga awat man gyud ta, di man gyud kapugnan pero maghiring-hiring lang ta, pero di man gyud kapugnan, mga awat man gyud ta, di man gyud kapugnan, makorupsyon man gyud ta. Mura sa kag naas NBI na kunuhay investigator nya di man gyud kapugnan, di man ginamasakpan ang mga dagko, di man gyud kapugnan kanilang mga gagmay mo'y atong prisohon, kanilang mga gagmay mo'y atong lutoson, di man gina kapugnan, di man gina mapiog nato na mga dagko. Ni surrender na kadaan isip investigator. Ay na lang pag-imbestigar, ayaw na lang pag-apil-apil diya. Mo nang kana rong atong gagunit ana rong atong kaning kuan kunuhay impeachment court. Kadaghanan anak nila dunay mga kaso nga gi-accuse po sila wa imbestigahe. Kasagaran sa atong Congress nga nag-impeach atong Vice Presidente, gisulti na sa daghang mga accusations nga wa imbestigahe nga sila usab ni participate ngadto sa corruption sa flood control ug uban pang mga corruptions. Daghan kaya ng mga congressman katong 250 kapin nga mipirma sa impeachment ni BP Sara dito sa Congress, daghan adto nila nanana sa social media giproklamar man gyud ni Ping Lacson, Senador Ping Lacson nga naay 60 kapin nga mga gitawag lang kung sa pingaton lang kontratista nga mga congressman na kontraktor sa gono, pero wa imbestigahe sa Senado sad kana sila Erwin Tolpo na mention ba yan na Erwin Tolpo, Vicente Soto, uban pa diha na mention man na sila nga gitagaan na silang mga malita atong 18 Marines. Wa imbestigahe. Si BP Sara giimbestigahan nang iyang kuan kay doon na sa ni-mention niya kadto sila si Madriaga o ni-mention niya mo giimbestigahan dayon, pero di ay gi-mention sa 18 Marines, gi-mention pa ni Saldico, gi-mention pa ni Gutesa, wa imbestigahe. Unsa may tawag ani? Mo na gitawag og selective justice og di man gyud kapungan, di man ta kapiog anang mga kuan. Ana ba? Compromising. Mo na ningon si Jesus, nagsigi mo ingon ako Ginoo, Ginoo, pero wa ninyo praktisa ang akong mga pulong, mura mog taong buang-buang nga nagtukod sa inyong balay dihasbas nga inig-igo sa bagyong Tino, paphamong tanan. Pero kadtong balay nga gitukod gyud bato bisag damagan patus bagyong Tino katong baha nga kusog kaayo
mubarog ito nga ligon. Nay balay diri dapita sa may basak man tingali na dapita o pado bagal nga ba na. Katubang nas taliwa sapa nga ang sapa kusog ay diri agis pikas kanang sapa bas gimbal na niguba sad sa atong nganing Virginia. Di naagi na atong katong naitindahan kanang dapisdahan mo to sa nangguana nga makita gid mo paghumas ko ang ang gapno di ay agi diri siya gid na mura sa nataliwa siya sa dako kay sug sa sapa pero pagkasunod adlaw naninda na sad siya nganoan namingaw ang tanan nga guba sa Virginia guba pero siya pagkaugma naninda lang gyapon nganoman lig-on siya og paril iyang kuanandaan iyang gipanagan-an ug wa siya masud sa tubig diri ras agi kilid ang tubig ang iyang balay wa gyud mabanlas kay lig-on iyang gilig-onan og ang lig-on nga tao matud pa ni Kristo kanang maminaw og magtuman sa akong mga pulong. Nakabati ba mo nga naatay project dinhi? Nakabati mo? Nya nakabati sad mo nga naa pa tay daghang raffle tickets. Ang pangutana, mopalit ba mo? Very good. Ang sunod pangutana, mamaligya ba mo? Kana. Kutob ra na ron July 25. Ang atong halin as of yesterday, 29,052 ka raffle tickets. Pakpakta. Kuwangan na lang tag mga 220,000 ka raffle tickets. Igbabaligya. Ang uban, ang utkot, katagan pa ana. Uy, ana. Bahala mo diha. Baligya lang. Sugo na sa Ginoo. Mulampos ba ta? Depende. Mailhan man na nimo. Og mulampos ba ta? Nga naman, matukod og mahuman nato ang atong bell tower. Atong bell tower karon sige patag trabaho nya di alantay giuna diri sa kuan para sa atong pista unahon na nato mga make up diha sa mga gubaon nato gubaong atop gubaon nga ceiling gubaon nga mga flooring gubaon ato lang sa gi-make upan haron inig sa ulog nato sa pista dili kayo law-ay tanawon kabantay mo diha murag ni harag hayag-hayag ang atubangan okay para sa ninyo gud mo adto mong party unsa may inyong buhaton ang inyong balay inyong limpyuhan o ang inyong naong inyong limpyuhan mo adto mo party ba naong bahala na ng balay usa ang naong sa nato dito na limpyuhan bell tower basig di na matkumpleto gyud inig pista pero nga tong adoration chapel naning kamot nga mablisingan inig pista nya ang atong CR nga bag-o murag di pa na mahumag pista kana sang atong buta pomero nga walk of apostles murag di sa na mahuman nya di gina mahuman layo pa man kayo nya ang ato sang mga lingkuranan nga gipangandoy nga ilisa nato ni ato lingkuranan di pa sa mahuman karon pero og inyong paliton ang mga raffle tickets karon hotdon anyong palit enough na nga mohuman aning tanan enough na mo na pakamatyan tani baligya pa more palit pa more nya wa gani mo ikapalit hala ibaligya ang inyong mga balay inyong mga sakyanan ipalit aron inig abot na gid sa saktong panahon nga mahurot na ning tanang tickets next year uy paminaw mo next year bag-o na tag lingkuranan na natay walk of apostles bag-o na tag CR lagi next year lagi nya mamatay mo anak mo diri lakaw mo dito 12 ka apostoles mo bendisyon ninyo nya labi na inigbutan dito igtan-aw sa mga apostoles makita man na nila nakalakra gid sa imong lungon sa ibabaw nga 20 ka stabs ang imong nabaligya ingon na mga apostol di tani balibara na nga Sister Florence tuan nato dito ambot kas Bishop Bataklan nipalit ba ka tong raffle ticket oy si Bishop Bataklan pinaka-faithful na mo attend dito sa kapilinya kadlaw ng kapilinya sukad pagtukod ana hangtod karong namatay na siya
Di gina siya mo pakyas kada 13th of the month. Bisag nag-wheelchair na siya, tuagid siya dito. Mao na di gito balibara ni Mama Mary. Lupig tang Bisyak Bataklan. Kita wa pati siguro. Mao na aron makasiguro ta palit pa more. Oy, unsaon di pagpalit? Ato lang mong pahinumduman ha. Unsaon pagpalit? Available ang atong bank account, GCash account, o ang atong kwarta padala. Sunda lang gid ang atong mga details nga atong ipakita din niya. Palitan mo dinhi sa atong mga palibot og naroy daghang gasuroy-suroy. Ana lang palit. Nya ang ako sang kaning YouTube channel. Suportahin ninyo dako kining ikatabang sa pagsangyaw sa pulong sa Dios o sa paghatag og income sang gamay dinhi sa ato. Sige ba mo anig view, like, share? No, kani Padresiano Ubod na nani 295,000 ka subscribers. Ginagmay pa lang na pero dako na na eh. Lisod man kay tao sa highs una og duha ka subscriber karon 295,000. Praise the Lord kay na, di ba?